bihi. So nagpestandard nindot pa sila no kay daghan ning uban sila estudante no. So praise the Lord, magsugod na ta karon sa atong krusada. Binicio Judith Salim. So ako usab ang i-recognize ang among igsoon usab nga CFD po dinhi sa kauban sa libagong chapter kay Brother Benicio Salim og si Sis Judith Salim. Okay, welcome. May gabi. Salamat sa inyong pag-ari, sister, para madaghan ta. Kay daghan para pamisanambong. Bitaw. So hinahinay ta no, kay ang ato ra bang kini gamay ra ba ni no, kay kukuto pa siguro din ha. So hinahinay ta no. Hinaut i-share lang inyo nga nata din. So praise the Lord. Unta na pay mga youth nga manambong ton mga tin ko mga youth no para mapaligon ko sila. So ako lang ihatag ang unang speaker, ang ipabaro iyang ihatag ang tinuod nga simbahan nga si Kristo mo sa tukod iyang ipasabot ihatag. Nindot utog na amo mo ballpen o papel kay makuha ninyo ang mga verses. So akong ihatag ang inyong kaugalingon nga youth dinhi na very active. Kadyo without him na nagpasalamat jud kami nga ni Padidodong kay gitugutan jud kami pagsuroy sa tanang barangay dinhi sa Libagon nga tanang baray sudlan gayud namo ug daghan ang gamay na lay barangay nga wa kasudlan na hapit namin na human. Praise the Lord. Thank you ka Padidodong tungod sa iyang pagpakabana, tungod sa iyang pagpahigugma ninjong tanan nga iyang mga parokyano gihatag ipabot kami niya pagpaligon sa inyong pagtuong Katoliko malig-on kitang tanan. Amen. Akong ihatag si Bro Bel Kaganaan ang iyang to karon pagpasabot sa matuod nga simbahan. Okay, Bro Bel, imo na. Thank you. Magandang gabi, pag-usab, barangay Nahaw. Dol-dol tagamay kay murag. Sige. So kanang magtuguti ko ninyo pagpaila utro sa kong kaugalingon. Ako si Brother Oliver Kagaanan gikan sa Barangay Biasong. So kasagaran ninyo kaila naman no. Okay. So ang tema nga akong paghisgutan ninyo karong gabi una mao ang tema sa matuod nga iglesia sa True Church. Mga igsoon, aron mailhan ug masabtan sa mga Kristohanon ang matuod nga iglesia o pundok sa mga Kristiyanos, naghimo kita og usa ka hanay sa pagtuon. Ug kining maong pagtuon gitawag nato ecclesiology. Unsa man ang ecclesiology? It is the branch of science that deals with the church history, its foundation, founder, growth, and development. Nga sa Binisaya pa, ang ecclesiology mao kini ang siyensya nga naghanay sa pagtuon sa kasaysayan sa simbahan. Iyang katukuranan magtutukod ang iyang pagtubo o paglambo. Ang pulong eklesyo mga igsoon gikan kini sa Greek word nga eklesia o sa Binisaya pa mao ang simbahan o kitang katawhan. Ang pulong pud nga logi gikan gyapon ni sa Greek word nga logia nga nagpasabot nga study o pagtuon. Ang etymology o gigikanan sa pulong simbahan mao ang Greek word nga ecclesia, means people called out by God. Nga sa Hebrew nga pinulungan mao ang kahal, sa Latin ecclesia, sa kinatsila iglesia, sa English church ug sa Binisaya simbahan. Ang pulong usab nga church adunay duha ka kahulugan. Nga sa ato pa mao ang believers of God o kitang mga magtutuo ug ang house of worship nga mao ang building mismo nga atong makita, atong sudlan. Ang Dios mga igsoon nagtukod og usa lamang ka iglesia o simbahan niadtong unang mga siglo o niadtong unang mga panahon. Ug kining mao nga pagtukod niya gitagna ning daan sa usa ka propeta. Kinsa man nga propeta? Gitagna kini ni propeta Daniel. Atong mabasa dinha nagdabong og mananot bo. Mas maadyo nga atong ma-take note no kini mga bersikulo nga atong pagabasahon. So gitagna kining daan ni propeta Daniel dinha sa iyang basahon. Daniel kapitulo 2 versikulo 44 nagingon,
Sa panahon nining mga haria, ang Dios magtukod og usa lamang kaging harian na dili gayud malumpag ug ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. So mga igsoon dito sa pagpasabot ni Propeta Daniel sa iyang pagpanagna nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian. Nya natuman gayud kini sa pag-abot na sa iyang anak nga mao siya tong Ginoong Jesucristo. No? Natuman kini sa pag-abot na sa tong Ginoong Jesucristo na mabasa nato diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 16, bersikulo 18. Sa magiyon dinhi, busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. So natuman ang panagna ni Propeta Daniel nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian o usa ka simbahan. So dinis Mateo 16:18. So pangutana, igo na ba nga ang pangalan sa simbahan may atong basihan aron pagpamatuod nga mao kini siya ang matuod nga simbahan? So ngano makaingon man tag naay matuod nga simbahan? Tungod kay sa ginaingon ni Sister siya ganina nga aduna nay 44,000 plus ka nagkalain-laing simbahan dinhi sa atong tibuok kalibutan. So kung mutawag tag na ay tinuod, mutawag ko tag na ay piki. No. Nya dinhi sa Mateo 16:18 may igsoon, pila man kasimbahan ang gitukod sa atong Ginoo? Usa. Ngano makaingon man sa tag-usa? Kay mo gingon din na sa Ginoo, no? So ang iyang pagkagamit dinhi ato i-take note mga igsoon niya. Ang iyang pagkagamit dinhi sa iyang na sentence, no, is singular. No, singular. Kaya mo singular plural, no? Kung singular gani, usara. Unya kung plural, duha ngadto sa daghan. So singular ang iyang pagkagamit. Ngano man, di man siya ni. Tukuron ko ang akong simbahan or iglesia. Wala siya mag-ingon nga tukuron ko ang akong mga simbahan or mga iglesia. So, singular ang iyang pagkagamit. Usa lang ang iyang gitukod. So, pangutana karon nganon niabot na mag 44,000. Okay, padayon ta. Balik tas pangutana. Igo na ba nga ang pangalan sa simbahan atong basihan nga mabasa des Biblia aron pagpamatuod nga mao kini siya ang matuod nga simbahan. So kung mabasa sa Biblia ang imong simbahan, mao nay atong tuohan nga mo na siya tinuod. Nya og dili mabasa, dili na siya tinuod. Muoyon mo di. Sige, way naningog. Nagduda, duha. Sige. Ang tubag nga ng mga igsoon, dili igo nga ang pagkamabasa sa atong simbahan din sa Biblia mo'y atong sukaranan. Nga naman, kung kana pa atong basihan may igsoon, daghan kayong tinuod. Nya usara ang iyang gitukod. No, nga naman, nagpasidaan ng daan sa dinha sa balaang kasulatan ng atong Ginoo. Mabasa na to sa Mateo, Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 24, bersikulo 4 ngadto sa 5. Unsa may gingon may igsoon? Pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan daghan ang mga tawo nga muanhi nga mag-ingon ako mao ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. So daghan day manungha dinhi sa kalibutan nga magdala sa nga ni Kristo. Nga mag-ingon nga sila mo ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Nya sumpay pa niya na maigsuon sa mga gihapong text libro sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 24, bersikulo 24. Kay manungha ang mga milik nga mga Mesiyas
ug mga mini nga mga propeta. So ang mga nagdala di ay sa ngalan ni Kristo nga nanungha dinhi sa kalibutan, sila dayto ang mga mini nga mga propeta o mga mini nga mga Mesiyas. Unsa man ang mini? Mga dili tinuod or sa ato pa piki. Padayon ta maigsoon, kung ang pagkamabasa sa iglesia diha sa Biblia ang atong sukaranan, daghan ang tinuod. Mo na yung gingon ganina. Kung ang pagkamabasa sa atong simbahan may atong sukaranan, daghan kay tinuod, nya usara ang gitukod. For example, mayon tani sa libro dinhi sa Isaias kapitulo 43 versikulo 10. Mayon dito, kamo mao ang akong mga saksi. Mingon si Jehova. Nga pangutana karon na tinuod na pud ang mga saksi kinabasa man sila sa Biblia. Moingon sad ang mga iglesia ni Kristo nga mabasa man sad mi. Roma kapitulo 16 versikulo 16. Panagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo na lahat ng mga iglesia ni Kristo. Tinuod na po sila, kinabasa man po. Moyon sa mga born again nga mabasa man po mi. Sa San Juan kapitulo 3 versikulo 3, nga dili makasulod sa gingharian sa langit kung dili mag-born again. Nang tinuod na po sila kaya mabasa man kung born again. Pangutana atong tulo karon, asa nila ang tinuod? Nga usaraman ang gitukod ug silang tulo nabasa mas Biblia. No, dili na to igo nga moy atong himuon nga ebidensya nga kini kami mo tinuod kina mas Biblia. Nya nilang tulo, silang tulo mi nagingon. Asa nilang tulo ang tinuod ug asa nila ang piki. Alang sa kasayuran nato, isa-isay nato sa makadiot kung kinsa ang magtutukod sa nagkadaiyang simbahan nga atong mahibalag dinhi sa atong palibot. Dinhi atong isaysay kung kinsa ang magtutukod, kanus ag gitukod ug asa dapit gitukod ang maong simbahan o pundok. So, number 1, niadtong 1609 AD. Unsa ning AD? Unsa meaning aning AD? Anno Domini or Year of our Lord. So niadtong 1609 AD, gitukod ni John Smith ang pundok sa Baptist Church didto sa Amsterdam. So nitong 1609 dito sa Amsterdam natukod ang Baptist Church. Niadto pong 1820 gitukod pod ni Joseph Smith ang the Church of Christ of Latter-day Saints or matawag na tog Mormons. Niadtong 1820 didto sa USA. Sunod niadtong 1840 gitukod sad ni William Miller ang Seventh-day Adventist dito sa USA. O ang iyang kaubang magtutukod si Ellen G. White, si Joseph James White. Nga basta upat na sila ka magtutukod. Apil na si William Miller. O niadtong 1870 gitukod sad ni Charles Russell ang pundok Jehovah's Witness or matawag na tong mga saksi dito sa USA. Gitukod ni Charles Russell. Ug dinhi sa Pilipinas naa say mga pundok nga gitukod niadtong 1914. Gitukod sad ni Felix Manalo ang pundok nga Iglesia ni Cristo dito sa Punta Santa Ana, Manila. Ug niadtong 1980 gitukod usab sa usa ka tawo ginganlag Eliseo Soriano ang Members Church of God International nga matawag na tong dating daan didto gihapon sa Manila. So ang pangutana mga igsoon, asa si Kristo didto? Naawa. Wow. So
wa nato mabasa si Kristo nga mo'y nagtukod sa ilang pundok. Unya kasagaran sa ilang mga ngan sa ilang mga simbahan naa gikuhas Biblia. So padayon ta. Dili gayud igo nga atong sukaranan ang pagkamabasa sa atong simbahan diha sa Biblia. Kaya nga naman, mawala tayong gingon ganina, kung mo na atong sukaranan, daghan ang tinuod. Nga isid claim sila nga, maoy tinuod. So pangutana, unsaon man nato pag-ila sa matuod nga simbahan? Unsaon man nato pag-ila? Una, si Kristo mao ang magtutukod ug gitukod kini diha kang San Pedro. No, si Kristo ang magtutukod, niya siya tukuron ko ang akong iglesia o akong simbahan. Unya, diha kang San Pedro gitukod ang maong pundok. Ug ang ikaduha, pinaagi sa iyang mga timaan kaysa pagtukod sa matuod nga iglesia, gipahibalo namang daan diha sa daang tugon. Amo tong mabasa nato sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44. So mga igsoon, sunod niya pangutana, kanus aman natukod ang matuod nga iglesia? Karon, kung kamo maong matuod nga iglesia, kanus gitukod sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang simbahan. Ni adtong tuig, kanus aman? 33 AD. 30 to 33 AD. So ano makaingon matag 30 to 33 AD? Dinha sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 3, versikulo 23. Nga ni ang atong mabasa. Mga 30 na katuig sa dihang nagsugod si Kristo sa iyang buluhaton. Ug sa World History by Webster, page 211, o World History by O'Brien, page 138, mga tulo lang katuig ang kadugayon sa iyang ministry o sa iyang buluhaton. Asa man kini dapit na tukod? Dito sa dinibas Pilipinas, dinibas Nahaw, dito bas Kamuong, sa Nahulid ba? Di sa man. Dito sa Jerusalem. Dili sa Pilipinas, dili sa USA, kung dili sa Jerusalem. Unya, siyempre, ang magtutukod ang atong Ginoong Hesukristo. May suon ang matuod nga iglesia, adunay upat katimaan. Take note nila to ha, adunay upat katimaan. Unang timaan, one or usa. Ikaduhang timaan, holy or balaan. Ikatulo, Catholic or katoliko or makailapon. Ug ang ikaupat, apostolic o apostoliko. So nganong ang unang timaan is one or usaman? Tungod kay anaa sa matuod nga iglesia ang kahiusahan sa pagtuo, kahiusahan sa pagsimba, ug kahiusahan sa pagdumala. O aron masadyon ra pud pagbutang sa atong hunahuna nganong ang unang timaan usa or one tungod kay usara ka simbahan ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Dinhi sa San Juan Kapitulo 10 versikulo 16. Mo ni ang atong mabasa. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop nining turila. Kinahanglan dad-on ko sab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. So aduna day mga karnero ang atong Ginoo nga wala pa mahisakop nining turila ug mahimo silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. O dinhi usab sa basahon sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 4 ngadto sa 5 nag-ingon, may usa lamang kalawas ug usa ka espiritu. Ingon nga may usa lamang kapaglaom
ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. So kapila ganita bunyagan? Kausara. So di ta magpabalik-balik og bunyag, no? Nya usa lamang ang atong Ginoo ug usa lamang ang atong pagtuo. Ikaduhang timaan, nganong holy or balaan man? Tungod kay si Kristo nga maong magtutukod, holy or balaan man. Unya dinhi sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9 nag-ingon, apan kamo maong piniling katawhan, ang mga hari anong pari o balaang nasod. Nya mabasa sad nato dinhi sa Roma kapitulo 11 bersikulo 26 nag-ingon, kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini. Kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga niini. So kung balaan ang magtutukod, ang gitukod, balaan pod. No? Tungod kay balaan man si Kristo, ang iyang simbahan, balaan usab. Susunod nga timaan, Catholic or Katoliko. So nganong Catholic or Katoliko man? So nganong gitawag man ni jag Katoliko? Disagikan ang punong Katoliko ug kinsa ang unang migamit aning Katoliko nga pulong. So take note, sa tuig 107 AD, 107 AD, si San Ignacio, ang obispo sa Antioquia, mitawag og Katolikos sa mga Kristiyanos ug sukad niadto nailhan na sa pagtawag og Katoliko ang mga Kristiyanos. So sa may kalambigitan ni San Ignacio ug sa mga Kristiyanos. Buhat kapitulo 11 bersikulo 26. Nga didto sa lugar sa Antioquia, unang gitawag og Kristiyanos o Kristohanon ang mga sumusunod ni Kristo. Ug didto sa lugar sa Antioquia, ikatulong obispo si San Ignacio. Ug si San Ignacio unang mitawag og Katoliko sa mga Kristiyanos. Ngayon gitawag ni sa Katoliko, ngayon dili man Kristiyanos ra. Aron pag distinguish, paghatag og timailhan sa original nga Kristiyanos ug sa piki nga Kristiyanos. Kaya itong mga panahon na, diha na may nanungha nga mga piki nga mga Kristiyanos. Ang pulong Katolikos maigsuon, Greek ni siya nga pinulungan. Sa Latin, Katolikos. Sa Spanish, Katoliko. Sa English, Universal or Catholic. Ug sa Binisaya, tibuok kalibutan or makailapon. So dinhi sa Ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 28, bersikulo 19 ngadto sa 20 nag-ingon, tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang kanasuran, ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, ug hinumdumi ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So dili di ay buwagan sa Ginoo ang iyang simbahan, kay ubanan man niya kini hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mabuwag na lang ang bulingon ug ang puti nga labuhonon, di jud buwagan sa atong Ginoo ang iyang simbahan. Dili tinuod ng ilang pagtulon-an nga na wala ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo Jesucristo ug ilang gibalik karong panahon na. Padayon punta sa Ebanghelyo ni San Lucas
Kapitulo 24, versikulo 47. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So ang pagsangyaw dahil sa maayong balita magsugod sa Jerusalem, dili dinhi sa Pilipinas, dili sa Amerika, o dinhi sa libro. Mutuo man mo mga libro, no? Mga world history, mga historical books, no? Mutuo mo di. Mutuo. Kaysa murag mutuo, murag di. Kaysa inyo mga panahon sa una, wa pa maning internet, tinuod di. Wa pa internet. So kung naatay assignment, na ay mga research adto jud sa library, mag-ukab gadud sa libro. So mga historical books nagtug-an sad sa tinuod. Ngano man, ngano mo salig man ta sa mga historical nga mga libro. Nagtudlo ba ang balaang kasulatan ni ana nga kinahanglan nga mungadto ta sa balaang sa mga historical books. Dinhi ta sa The Living Bible. Dinhi sa Job Kapitulo 8, versikulo 8. Diyan, The Living Bible. Ingon din sa Job 8:8. Read the history books and see. So susihon di ay ang balaang ang mga kasaysayan. Atong susihon ang kasaysayan. So dinhi sa libro ni Dr. Sonia M. Zaidi. Usan ni ka historian ini nga libro. Naguluhan The Philippines a Unique Nation. Dinhi sa page 123 nag-ingon, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, specifically the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Kinsa po na nagtukod sa simbahang Katoliko? Si Jesus Christ, matod pa din sa libro ni Dr. Sonia Zaidi. Sa itong palakpakan ng Ginoo, may soon. Napadayon ta. Sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 7 ngadto sa 8 nag-ingon, busa gisulatan ko kamong tanang taga Roma. Ingon si San Pablo, gisulatan ko kamong tanang taga Roma nga gihigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So ang pagtuo des taga Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Mo nang gitawag nga universal or Catholic. Nga dinhi sad sa Ebanghelyo ni San Marcos Kapitulo 11, versikulo 17, nag-ingon. Unya, gituluan niya mga tao, nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay, paganganlan o balay, alampuanan, alang sa tanang mga nasod. So, ang Dios diha nag-ingon nga, ang iyang balay, tawgon og balay alampuanan alang sa tanang kanasuran mo na siyang Catholic o universal. Susunod nga timaan, apostolic or apostolika. So anong apostolic man? Tungod kay gitukod kini diha kang San Pedro amoy iyang apostoles ug aduna kini walay bugto nga kutay sa iyang mga pangulo, gikan ni San Pedro nga may unang Santo Papa. So nganong makaingon man ta maigsuon nga diha kang San Pedro gitukod ang mao nga simbahan?
Ningon ba dito nga diha nimo San Pedro tukuron ko ang akong simbahan? Diha, giingon ba sa Mateo 16:18? So atong susihon pagbalik. Niyon dito, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. So ibabaw des bato. No, so nganong makayon ng tagdiha kang San Pedro gitukod? Atong ibalik pag-usab ang pangani Pedro. Ang tinuod nga ni Pedro is Simon, o gialisdan kini sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa Pedro nga nagkahulugan sa Latin Petrus, nga sa Binisaya pa bato, or sa English rock. Mga ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ug dinhi nga makayon tag-apostolic, natay gitawag og apostolic succession mga igsoon. Mo yung gining tag-apostolic succession, walay bugto nga kutay gikan ni San Pedro paingon sa atong Santo Papa karon. Kinsa may atong Santo Papa karon? Si Pope Francis or si George Bergoglio nga taga Argentina na elect og Santo Papa niadtong 2013 ug ginganlan siya og Francis, Pope Francis. Nya kita mga tao may suon, naatay gituuhan nga ginganlan ni siya og to see is to believe. Namo ana wa og di ninyo makit-an di sad mo mutuo. Tinuod na de. So atong ipakita ninyo ang akong giingon nga automatic naman atong model. So may suon mo ni si Jaang gitawag na tong apostolic succession. Mo ni siya ang listahanan sa mga Santo Papa. Kini si San Pedro na. Kining kinaunhang picture si San Pedro. O katong pinakatumoy si Pope Francis karon. So naatay 266 ka Santo Papa sa atong simbahang Katoliko. So, wa ni sila bugto. No? So, gikan kang San Pedro nga apostoles sa itong Ginoong Jesucristo, palugsongan hikang Pope Francis. So, kita rin naaana, wa sila. Suya mo. So, padayon ta. Dinhi sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 20. Kung sa may gingon dinhi. Efeso Kapitulo 2, versikulo 20. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. No, so gitukod ang mao nga simbahan diha sa sukaranan nga mao ang mga apostoles. Nya ang mga Kristohanon mga igsuon nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo didto sa Jerusalem, wala dawata nga atong Ginoong Jesucristo ug ang iyang simbahan nga mga Kristiyanos didto sa Jerusalem. Wala sila dawata sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Na mabasa na to diha sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 37 ngadto sa 38. Sa may gayon din Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato mo ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kung tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ka. Karon biyaan sa hingpit ang imong balay o magmingaw kini. So, kuhaon ang simbahan gikan sa Jerusalem ug ibalhin ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong bunga. Sa mga Kristohanon, gilutos didto sa Jerusalem. Unsa man ang gilutos maigsoon? Gipangpatay sila.
So mabasa na to diha sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 1. Nagingon, giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Ni ana gayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. So nagsugod ang mapintas nga pagpanglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. So giluto sila, gipamatay, gipangbato sila. No, aron nga maundang ang ilang pagtuo. Unya, tungod sa pagluto sa iglesia dito sa Jerusalem, miingon ang Ginoo ngadto sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Mabasa na to sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 43. Ngayon, ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong bunga. So ang gipasabot sa Ginoo nga gingharian mao ang iyang simbahan nga dumala sa mga pari. Sa mga pari mo nagdumala. Mabasa na to sa Pinadayag kapitulo 5 bersikulo 10 maigsoon. Ningon, gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa tibuok kalibutan. So maghari diya mga pari, dili di mga pastor. Nga pastor-pastor diya, ang mga pari na to matawag man sila natong pastor kay ang pastor magbalantay man. So padayonta, ang giingon sa Ginoo nga mga tawo nga makahatag og bunga mao ang mga Kristohanon sa Roma. Nga Ginoo miingon kang San Pablo, Buhat 11:26, ayaw kahadlok, maingon nga misaksi ka kanako diri sa Jerusalem, buhata usab kini didto sa Roma. Ug tungod sa mga Kristohanon sa Roma, nasangyaw sa tibuok kalibutan ang Kristyanismo. Susunod niya pangutana maigsoon, nganong Roman Catholic man? So anong gitawag man siya Roman Catholic? Nganong na may Roman? Nganong na may Roman ang mga ngan sa simbahan? Dili man kay Katoliko ra. Ngano na pa mga jud ning Roman? So dinhi sa libro sa atong simbahan maigsoon naguluhang The Apostles' Creed na dinhing tubag. Why the church is also called Roman? So anong gitawag man og Roman ang simbahan? So niadtong 64 AD, the church is also called Roman because of the two greatest apostles, Saints Peter and Paul, who died as martyrs in Rome in the year 64 AD. So gitawag og Roman tungod sa duha ka banggiitang mga apostoles nga si San Pedro ug si San Pablo nga namatay nga martir didto sa Roma niadtong 64 AD. Ug niadtong June 29 si San Pedro lansang, gipatay siya, gilansang nga upside down. Ngayon tag upside down, pabali. Ang iyang ulo mo'y naa sa ubos o ang iyang tiil mo'y nasa ibabaw. So upside down ang iyang porma didto sa Circus of Nero, didto sa Vatican Hill. Kung diin nahimutang karon ang atong gitawag og St. Peter's Basilica. Basilica of St. Peter nga na din nakalubong ang atong unang Santo Papa nga mao si San Pedro. Og along the Austin Way dito pod gawas sa wall sa Rome na po dito patay si San Pablo na usa siya ka Roman citizen og dili siya pwede nga malansang. So unsa may buhat siya, unsa man siya pagpatay, putdan siya og liog, putdan siya gipunggutan siya og naa siya karon sa gitawag natong Basilica of Saint Paul nga nagyapon sa outside the wall. So niadtong 313 AD maigsoon si Emperor Constantine
nag-grant og kagawasan or freedom sa simbahan. Ug ngani nag-sponsor siya og duha ka building nga atong gitawag og Basilicas of Saints Peter and Paul nga mao'y atong gi sa ulog karong adlaw may suon mao ang solemnity mao ang kasaulugan sa duha ka kadagkuang mga basilika Saints Peter and Paul. So na siya sa Roma may suon makaplagan. Sumoto siya ang usa sa rason nganong gitawag og Roma ang mao nga simbahan. So padayon ta may suon. Ngani na punta sa sumpay sa atong topic. Before ta mo padayon, natay pipila ka mga libro nga atong basahon nga mo'y magpamatuod nga ang atong simbahan tinukod sa atong Ginoo Jesucristo. So mutuo man tag mga historical books sama sa giyon ganina sa Job 8:8, read the history books and see, busa atong basahon ang pipila ka mga libro. Dinhi sa International Encyclopedia, volume 15, page 520 nagingon. There are two Roman Catholic Church. There are two equally valid definitions of the Catholic Church, comparable to the twofold natures of Jesus Christ, its founder. Kinsa ko na nagtukod sa simbang Katoliko? Si Jesus Christ. Nadinig gyapon sa Grolier Encyclopedia, volume 5, page 106 nagingon. Catholic Church, Greek Catholicos, universal in general, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. So, ang atong Ginoong Jesucristo mao ang nagtukod sa simbahang Katoliko sumala pa sa mga kasaysayan ug didto sa Biblia nga akong gipamatud-an ganina nga pinaagi sa iyang mga timaan. Sa atong pakpakan pag-usab ang atong Ginoo. Susunod nga topic na to may suon dinita sa relihiyon. Ang atong mga pinanggang mga igsuon may suon, mga pinanggang atong mga igsuon nga dili